Nami karon sa kuan. Gitawag nila nga Stone Farm. Dito sa may Malitbog. So tanawan ninyo akong palibot. So yan, daruan siya sa mga bato. So sir, unsa ang gining Stone Farm? Kaning Stone Farm, dili na siya malocate sa Malitbog nga diin ang ilang umahan, ang ilang gitanong bato. Tanawa, ang mga sa pag-abot sa pila ka bulan makapudos na sila og daghang nga bato kay kapandag ko ang bato din. So mga pila ka naka-hektarya ilang Stone Farm diri sir? Murag naa sa mga 100,000 hectares na ilang Stone Farm. Luwag-luwag yun no. So unsa usually ang ginagamit ani ang mga himo ani? Sila producer anang mga bato para himuon sa mga dye, sa kanang pang recrap. Muna sila ang producer diri sa bato, diri sa Mlit. So unsa mga klase mga similya ani ang gamitan ni sir? Na ay klase-klase nga similya ani na ay Thailander, na gikan sa Malaysia, na gikan sa Korea nga diin gipili gid siya ang mga katong mga lig-on nga mga bato gikan sa laing nasod gi-import diri sa Malitbog para pagtanom diri sa kuan gitawag nato nga Stone Farm. Sa mga tubangan mo na yung mga Stone Farm nga wala pa ma-harvest. So nandahan pa kayo, wala pa na siya matipok. So once na nanay mga kuan mo, nanay mga buyer man diri, mo siya tipoko na siya tipoko na dayon. So luwag kayo ang Stone Farm. Hala kalot katulubot taligid dito ka